and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Mahimo ka daw niyang artista. Ayaw ka blaka. You will play yourself. Oh, mo ba? Ikaw gyapon si Duki Muke. Dili ka maglisod ana. Pero... Sugot na lang, kuya! 1 million ang imong TF. Oh, ha? 1 million? Yes. Uy. 1 million ang imong TF. O kung kaluya sa Ginoo nga muhit pa gini, tagaan pa unya ka na kong additional bonus. Oh, sugot na yun, kuya! Ayaw na pagduduha! Ini kulbaan masagog kalit ini, Sir Direk. Bisan sa dam ko lang, no? Huwag ko magdahom ini, uy. Hinaot nga, di ka balibad, Duki Muke. Kining, let me think lang sa, uy. Let me think lang sa, ako lang sa ni hunaw-naon, sir. Direk. Unsa pa imong naon, kuya? Sugot na! Tuod, aner sa BS inyo isyot ang isina aron di na kayo hago. O aron feel at home ra sa dunya ka. Ha? Sugot na lagi, kuya. Gusto mangod ko realistic yun ang mga isina. Mao nga, anhin yun na to isyot. Matagsi kong additional bayad para sa paggamit ko sa mong lugar. Kuya. Grabe, kuya. Dako na galing dasya, kuya. Sugot na! Paeng! Paeng, dali dayon dire, Paeng! Saan, ma? Tanawa. Naay sakyanan sa TV station na aatbang sa ilang imok. Ug naay kaistorya sila si imok nga mga lalaki. Ikaw tingali tuyo, ana. Nangutana tingali na kung asa imong bay. Bitaw mo, no? Ato, ama. Ingna nga niara ko. Mag-ilis ako. Sige. Pagpagwapog maayo ha, kay akong adtoon. Nagawa ini, uy. Dok, kung musugot ka, kuyugan din ka na mo sa opisina para mo pirma res kontrata ba? Ha? Sige na, kuya. Ayaw na pakipot di agod. Unsa naman, Dok? Unsa im? Kining igsuon mo, Dok. Impas Kiat lang naong ani niya. Kapil gini siya. Alay sig TF. Sugot lagi, kuya. Sugot na! Please! Sir! Nasa bill? Sir, tuara ang bahay ni Paeng, sir, ay. Iiyak kong mama, sir. Ha? Kisa mo nas paig. Paeng taon. Paing, kisa mo Di nas paig. ba siya man inyong gipangita, sir? Di ba kuhaon man ninyo siyang artista? Kisa may yun, ana. Ay, wa man mi kailan niya, ma'am. Si Dok Imok man ang mutuyo karon. Siya mong ko ang pag-artista. Unsa? Wa ka mo masayop, sir. Uy, anong masayo pa mi, ma'am? Sorry kayo, ma'am, ha, pero nakaistorbo man ka na mo. Seryoso mo ganyan mong istoryahan? Business only? Oo. Sana, Dok? Dok Imok? Deal, ha? Kapuha na ako, uy. Sas! Sheesh! Ngayon na ako ini akong gisulob, uy. Tayo pa. Pa magutawag ang mama. Nauwaw ko! Mama. Nauwaw ko! Nauwaw ko! Nauwaw yun ko! Saan ka ba? Paing! Nauwaw kay ko, Paing! Lupig pa na ako gitamparos, Paing! Ha? Ano na eh? Unsa na ninahitabo, ha? Dili ikaw ang ilang gipangita! Si Imok! Si Imok ang ilang gikuhang artista, Paing! Dili! Balik mo! Balik mo! Nasayop na mo! Ako'y angay ninyong kuhaon nung dili ka na si Imok! Balik mo! Paing! Tuwa na mo! Ngano man, ma? Ngano man eh! Ako na talent! Eskwela pa ko para mas buhanas pa ko! O niya sa imo?
Si imo kang giguha? Nga naman! Nga naman! Paing, anak! Sa nabalita agad. O kamo, mapisan unya mo sa salida kay shootingan man ang pagpanambal ni kuya. Oy, maba! Oy, kanindot. Mga bagagnaw! Uy, Ha! Gabaan ka ra imok! Kamong tanan, gabaan ra mo! Boy. Nausa na si nang sabil, boy? ambot, unsa na siya? Wa kay uwaw imok! Buhi ko ninyo! Ayaw ninyo kalihin ang tawhana nga way makatupong sa kabagagnaong! O, sa may problema ni mo nang sabel, ha? Nitukar naman sa ka. Mangutana pa ka, ha? Giilo ka ng imong igsuon ang pagka-artista ni Paing! Mangingilog! Unsa? Ganun na kaingon man ka nangilog ko nang. Kanusa man tawag ko nangilog? Ha! Kanusa? Suma! Unsa imong gibuhat gahapon pag-anhi atong taga-TV station? Si Paing ang ilang gipangita para kuhaong artista. Pero ikaw ang may presentar sa imong kaugalingon! Baga kag naong! Oy, Sabel, ayaw pag kakagyaw-yaw da, oy. Oh. Dito ko sa kalsada gahapon. Usa ko sa mga napangutan-an dito. Dito sa asa ko ng bahay nando ni Doc Imok. Si Doc Imok ang ilang gipangitawag dili si Paing. Apil-apil sa dimbayuta ay! Dili ko mo tuon ninyo! Inyo lang gitabangan si Paing kay nahiloan na ng inyong pangisip ining duha ka managsuon nga mga bagagnaong! Ay patuya man kasi magibati ng sabil, oy. Kidili ba gud tinuod ang akong gisulti, ha? Mga bagagin bitawag mga naong! Baga kag naong mangingilog kang dako! Ikay bagag nawang. Oh. Sabel, takala kag pangangkuan. Hoy, karya! Paghilom diya karya ka, ha? Ay, nakarya kita. Utusan ka way utang ka bubuton da! Ha? Nakapahimos bayabos parafol ni Paing, ha? Ikaw og ang imong laki nakadaog sa parafol ni Paing. Akong bahala. Nakapahimo sa kwarta ni Paing ang imong pamilya. Unya karon anhi ka mo dapig ni imok? Oy, Oh. oy, oy, Oh. oy. Ayog lainap ang istorya sa Biel. Ayog ilikwa. Ha? Iko na ko nga ministigo nga dili si Paing ang gipangita atong mga taga TV station ko dili si Imok. Ha, bakakon ka! Namakak kang bayuta ka! Wah! Napay laing nakadungog. Tingog sa diha, mayang. Pagilo mayang! Dili ko mo tuon ninyo kay mga bakakon mong dagko! Aw, di ka mo tuunang. Atos kasada ka. Pangutan na sa mga tao dito. Dili ko mangutana! Nahibaw ko nga inyo nang gisubornohan ang mga tao para mudapig dinyo. Mga baga mong naong! Ikay baga. Paitag otok naman nang, oy. Otok ha? Di Otok? mga kasabot nang. Di ka sabot. Nang, pauli na lang dito, nang. Bitaw. Nang, hapit ka mapagaw nang, oh. Ay, kung hingili ha? Mga salbahes mo da? Ikaw Ako wapag yung kumahuman mo ha? Pauli na sa Biel. Pagilom! Kusnito na bugan. Dili ko mo pauli! Sahaw nito kami. Ah, Ito na siya. Ay, Huwi ko! Huwi ko! Huwi ko! Di ko katuod, ha? Ako sa gani kuya. Di sa katuo nga mapil pa ko si imong swerte. Di man ka. 200,000 akong TF. Wow. Di na mo ako ipasabot, Boboy. Saan? Sinang sabi lang ako ipasabot. Oh. Dispirada kinang taon ka siya. Di lang ta magisgot nila kuya eh. Kay makapaguba sa tong adlaw. Ang atong pagka-artista nga wa damha ang atong hisgutan. Di man pwede nga dili nato sila mahisgutan, boy. Kay kasabot man ko. Ngano nga naingon ato siya ng sabil. Nag-effort ko si Paing. May gasto para nga mo eskwela og voice lesson og acting lessons. Unya ako nga, wa gani ko magplano anang artista-artista. Mao na mahinoy ni. Naunsa na mahinoon eh. Mo nakadawat ining grasya ha? Abutan mga kuya, maong ikaw ang nakadawat sa grasya. Utan ba oy? Bito kuya. Kuan ba? Bisan usahay imo kong buli-buliho no. Pero pure ba gyud kag kasing-kasing? Layo ra kay Paing nimo eh. Mga bisa pag unsaon niyag paninguha og paningkamot, lisod kayong muduol ni ang grasya. Kay puno mo siyang pagdumot, puno sa kasina.
Otro sa iyang mama. Mahadlok mo doon lang dasya, oy. Mulikay. Lawgawa sa bitaw nila eh. Lain masabgud kaayo nga balibara nako og i-post si Paing, di ba? Oo, oy. In the first place, wa man gyud say labot si Paing. Kaya wa man ganis la kay ilang Paing. Ikaw man gyud ang ilang tuyo. Mao lagi. Pero di lang gid makadawat sinang Sabil. Ug tingali si Paing mismo. Hay. Iyan ang giilog. Tanan gikad ako, Mia. Wa na siya kibilin. Paing, nganong mo imong kang giilugan kang imok? Ngano, imo ba di ay na? Kanang pagka mananambal, imo na. Siya man gani ang nakauna. Nisunod lang ka. Og bahin nako, siya man say unang nanguyab nako. Nisunod raman sad ka. Dili na tinuod, Mia. Di na tinuod eh. Hagbay na kung nagkagusto ni mo. Naunhan lagi ko niya. Bisan pa, wa gihapon ko niya iluga gikan nimo. Kay di man ta uyab. Og kanang iyang pagka-artista unya, gikuha man siya. Siya may giduol. Dili man na imong role nga iyang giilog. Sige! Dapig na lamang tanan ni mo! May pagmagpagkamatay na lang ko! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!